So madyong hapon na tong tanan guys, mga nila na trabaho karon. Kaya gilang makalangan man gud guys kay kanaliging magsilsil ba nga na silsilan pa man na kay magkabit pa man sa dihawog kanang ngani ba kanang kana kabilya. Yung gigawas dari ko magbuhat mambiog kuan mga manok nananghid naman ko sa ate ni Papa Edi, dari ko maghimog manok butang nga nagmanok ba nya di aga mo hatong mga mingming kay magdula sila sa manok dali tititit naga manok bi tititit gitat wa pa kaayo mama diri maglakaw nagi ng mama dito bitaw amo man pa kanon nagihang mama mambi kay luoy pod mag ari man pod siya iyang mama kanon pod na mo ilahang mama kay ngariman di apod magabantay oh nagkuan katong i-design diha sarado na lang ni Jewel mambi kuan ra to ang manok kanang tulugan ra na nila manok ba gamay ra kun kaayo kuan na sila matug na sila mga gabi niya nagkaadlaw mo gawas man matug ilara na ng tuganan dari mambi ba para man sila gawas ng uan sulod kani kay dako man nila ngani puy nila kasi sa mga tricycle driver kay gikuan di po nas Mayor Buscato magyamin kuan sa si Mayor Buscato gyapon ning Santuda taog Mayor wala sa kuan diri agay asa ra magsisiw ilahang na buhat mambi ang makalangan manggod nila mambi kay kanang kuan magsilsil kanang ilang silsilan ng poste ba para makabit ning block nilang na trabaho ja diring dapita mo nilang na buhat na pile na dako silang na pile pit na maabot sa babaw pero taman pa na dito sa babaw jud manang hanginan siya nga yang ibuhat kaniha nga silsilan ni siya na para dito na sila kabit dugay man na maghanap silsilan spikas po silsil mo na nakalangan nila ba kay magsilsil kini sumpayan taman ya magalit sumpayan pa na silsilan kay na may kuana ni animan ikabit niya ag katong kanang kabilya so gahanggi nindot ko nung ipawutang kanang dako nga bintana so dako siya nga bintana di pareho sa kusina ba nga gamay niya dili dapita pakuan na to nakakita ko sa Santander giporma ra dari aguan ba diri pod giporma ra gatong murag cladding nga pang design pwede na sa designan kada ko pod silag na buhat mambi kay masangginan nga i-file nila tanang hanublak kay maihap na lang og pilay kuwang kay di pa man na yung fix dyan yung kabilya nga kabilya ka ng hinublak di pa na yung hantod pa man na atos babaw yan napay kwarto kaya sangginan tikupon sa tanan sa tamag kuan sa sud mato nga salamat kadyo mambi salamat kay nakuha na diyan mo lagi guys kanang kuan na pahuway sa ko kay kasakit kadyo ang likod diya murag
Nigawas na gang sipon ba na gi kuan pugo kanang giubo na rahat ang tutunlan. May uso lagi karon kay uwan lagi. Siguro mga rong semana ha kuan na ni siya malikop na tanan dadto. Ato lang po yampo nga di sa uwan kay ganiha ra ba ni sugod na ang taputog taligsik madyo lagi nawara pud. Ka hinihini sila. Unsa ka ng manok aron nang i pataas dadto nga na ba pahimuan ra na nagbaybay nga maarang silang tanan. Utruhon ra na kanang mausara sila ba street mausara sila sud silang tanan kay kuan ra man na gi nagalingki pa sud ay mambi ila ra nang katugan og magabii ba mga tugra sila nya nagkaadlaw manguan sa puhon butangan ra namo ni og kuan dito ana ora pahilira halag dako-dakoan sila bay pataas no. Shh. Sa kanito ko unom ra man na sila kabuk dari 1 2 3 unom ra na sila kay ang mga bayi na ra man ha dari gipasud ya napay kuan dari tulo ka laki si Kuko katong daan namo naman na si tiilaw naman ay awa na 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ug naiunom dari yan na tayo duha dito sa tubangan. Yan na po ito'y unom nga gagmay pa so daghan kaso ni sila. Salamat kay Kadyo Mambi, salamat. Anang nagpahaway sa ako kay kuan. Indikado po dug overpatig na ko sa trabaho. Jaw kuan Mambi. Usa na mo butangan og kuan nga nang kani kay nihinaya na mo nig pintura nya namin na pinturahan ni papaidi na Nicola lang kay na kuha na po daghang kamot na ning hubag na po daghang nabikil. Di ba na makapaso? Ang gilatag dari butan man ni siya kay bawaman siya nga gapis nga out ko gilantan di ko gabiin dya nag-ulul po ni nga hang kamot guys na kay sige kog hakot sa bisniagi naghakot mamiog kanang anublak bikila siya dya kuto nang nasto nga dya kuno yung maghintura niya na ngikob pa na niya human hayangon na po na niya ag mga angle bar na pinturahan na ay magsamok-samok kay na kanila unom mo ni kabuok ang gilahi ikaw saka dito ikaw saka busy si Nicole dug ako dari guys nga kuan ra ko salamat Kadyo ko ni Ma'am Binja ang panday day karon maghapdira ko no to kay kuan dito nay meeting kuno sa Tuda kay kuan mo to siya guys tricycle driver nja murag naman siguro sila yung mga asosasyon ba nga mga driver tricycle nja sinikulad to orang kabisi siya nja ako ka pahaway ko guys kay nibikil naman po ning hang kuan nja gilantan ko gabi gitakigan ko medyo na okay na ko kay katulad yung gisaksap nga kanang dahon bitaw sa yaban na karnaba na yaban no dahon matoy hang sigsuk magabis ang ilong nya inagabuntag masikman nimo to magawas sa tong mga prima so hang gisikma karon ang daghana guys kung pakita ni Korea kuan lang sintabi sa nagkaon ba nya ta pwedeng makita kay murag
kuan siya kanang yelo na kaadyo nga plima man dya ubupod ko na mato si Nicole datoy nag kuan kay naguli ni papaidingan dya siya magtiwas dya kay hang gisugo lagi nga maghakot sa graba busy pa man si Espiridion kuan ginahinay ni papaidi nay graba dadto nabilin og kanang napoy balas gamay na laman hinuon si papaidi na lamay ang suhulan Hindi. Mulakaw po na sa ron kay magbayad sa kuan motor. Kanaamuhang motor guys. Gamay na laman. Mga 1 year na laman na. Mahuman kay 3 years man na. Puhon og mahuman na among motor maka luwag-luwag na jud mi. Kay kuan ba dyan na 3.8 ang buwan. Hindi. Dago na kadyo ng 3.8 guys eh. Kapalit na tag kuan. Dakang kadyo mga nangilan. Mabitaw guys na gugi jud ko kay arong makaabag-abag ko ni Mambi kay grabe na nagastos si Mambi guys. Makahilak ka. Super makahilak ka sa sobra nimong nizang malagi na nakahilak jud ko kay kuan kanang di na mo ni ma ngani among kusina o gani among bayo di patungod ni Mambi. Jagang usa jud nga gihilakan guys kay malagi na wala si Mambi lagi guys. Wala unsa na karong mahitabo ni Cristel tong time nga naoperahan lagi si Cristel mo dyan ihang patak sa hung huna ba nga lang makahilak jud ka ba nga sao na lang jud og wala si Mambi nga tong time nga maoperahan lagi si Cristel nga jud toy kanang sige nahang mahuna-hunaan ba nga sana lang kano wala ba jud milain nga maduwan. Sa una galing time nga si Cristel na dinggi bisag 500 pesos nga among hulamon di jud makahuwam anang gutang huwaman og kwarta di jud ta makahuwam kanang maglutaw aw magkanang maglakaw kus kalsada ba guys nga mura kog kanang naglutaw sa hangin ba nga asa ko manghuwam og kwarta para lang ma-survive na si Cristel na joy last nga 2018 guys nga nadinggi si Cristel nga haras ang gibilin dito sa laboratory ba kay wala gina kanang ako ikabayad sa resulta sa laboratory nda nagdagan-dagan pa kog asa ko manghuwam nya sa tawte ko dasang igagaw na si Christy anak na ni Aloy nga naa sa Canada nakita mo jud kadani sa ang vlog salamat si Kadyo na pa jud koy utang ni hantod karon si Jay ni survive dadto ni Cristel nga nagpadaog para makabayad mi sa laboratory nda wala gina kanang kita lagi ang Ginoo guys makakita man jud mo aw kana uban wa man makakita katong niingon nga di pa dahil sa pag-vlog di ko maingan gituzo po tos Ginoo guys nga mag-vlog ko kay kuan kanang makitaan siguro ko sa mga kuan kanang tao nga pareha ni Mambi ni Mambitani di pa si Mambitani daghan pa kaadto to katong time nga si Cristel balik-balik mi sa si katong si KitKat muta na pa man siguro si KitKat dani na putos Canada si Salome Ramo ug si kuan Marieta Ramo nga dako putos sila natabang na ni Nicole Pod pag board ni ja so aran daghana kadto mga tawo nga maadyo kasing-kasing guys nga bisag di nato kadugo ba ang tabang nga na maadyo palagi nang di lagi nato kadugo kay ang tabang pa may maadyo na kasabihan sa nato ba pero di man pud yung tanan di tanan nga kadugo naman po yung mga kadugo nga maadyo kasing-kasing nga mutabang nja malagi na napa ko yung mga plima maglisod pa kung kuan mawaran ni aluga dyan dya maligo ra kong dagat kuan ka nang malaga hapong gistorya ra guys kay na may iban po dari mga viewers nga no comment bitaw mingon nga nadato ra ko kay naining tabang aw nadato amo ko madato Ginoo ko ga kalisid-lisid pa magaling kog asay among sudan kalisid-lisid pa mangita mo bitaw na ning kamot ko ug paninda nan kamot ko pang sideline daghan kadto kog sideline guys pwede ra pug kong tour guide pwede kong luto pwede kong naay magpaluto nga na manang kada adlaw maninda ko kay aron lang nakoy mamiso pod nga matigom kay kana magoy uban nga kanang
Kana lagi kuno na ining tabang ra kuno namo yan na. Nya namon to ining comment karon taasa pero di lang natin natagdan ni nga na guys kay bawa man sidang Ginoo. Kay bawang Ginoo guys ug say among kahimtang sa una kanang sa una na rin dapita mansanitas pa ni. Wa kami kusina ari mi sa ilaw mansanitas mangaon. Ari mi ilaw mansanitas mag celebrate o sa daot diha ni sis Ansan Blanton nakangari naman jud na sa amuhang pinayanan sa una. Maawaw pa ko kay magina umuhangin matumba pa ng amuhang gipang tabil nga kuan mga sin ug mga plywood. Diya karon malagi na himong instrument ng Ginoo. Hindi nami ma hadlok og kanang hangin na kay konkreto na gamuhang kusina. Kanang takot jud ko pasalamat sa Ginoo guys kay kuan Diya jud minggi nakitaan jud mi niya pagbuot man is Ginoo sa tanan guys. Diya guys mo to ang vlog guys daghan pud kadtong salamat ni Ma'am Ging. Si Ma'am Ging adlawon diya sa Cebu. Salamat kadto pud kay kuan gi-survive pud niya sa Crystal sa una guys nga timing mo graduate sa grade 12. Diya nagba gizang laptop ba na di sa maka-research. So gi-survive pud sa ni Ma'am Ging. Salamat kadto ni Ma'am Ging ang Ginoo di mo bawas ninyong tanan guys. Sa inyong mga kamaadyo namo sa tanan nga ning tabang namo. Labi na ni sis Ansan Blanton. Tong time jud nga grabe dyan ka-krisis namo na si Ansan Blanton o Luis nga nagsintog para pang palit og pagkaon si kanang sa pato daghan kaadyo guys. Daghan na kaadyo mga sugod sa nag-vlog ko. Shout out ninyong tanan kay bawo na mo kin sa tong mga ning tabang namo. Salamat kaadyo ang Ginoo ra di mo bawas ninyo sa inyong kamaadyo namo. Kanang di na ka maminsyon tanan kay naghana man jud naghana jud kadyo sugod sa pag-vlog naghana kadyo mga ning tabang namo. Diya karon nato din pasalamatan sa Ginoo guys nga kanang tanan nga mga grasya nga atong nadawat tanan mga gipang share nga blessing nga bisan og dili nato kadugo guys ato din na silang pasalamatan kay gituring naman jud ni Ma'am B ug kanang pamilya. Murag ija naming gi-adapt. So manay jang gingan guys nagi-adapt na minija. Pero di ra pud yung kamera jang gitabangan guys daghan kadto. So mora to ihang vlog guys daghan kadto salamat katong wala na ma-mention nga katong mga ning tabang namo. Lawi na pud sa katong ning tabang ni Nicole og bayad sa pag board exam nga nakapasar siya sa ijang pag board ba. Salamat kadto Miss Marquis. Salamat kadyo. Sa tanan nga waan ha ma-mention guys daghang kadtong salamat ninyo. So mara jud to hang ikasulti karon kay malagi na feeling well ko say di man jud ko maka-mention nga na. Nya pasensya na pud sa katong wala na ha ma-mention nga ang tabang namo. Salamat kadyo. Ang Ginoo ray mo bawas ninyong tanan guys. Salamat kadyo Ma'am B, salamat kadyo ni Ma'am Bitani. Da sa Germany daghang kadtong salamat. Kay labi na jud ni kuan guys kanang mambitan nimo kalitra pud na sa una sidya og message na nga pada sidya kay palit og bugas nga na marang kanang wa ba jud mi nangadyo nga na kanang kalitra nga na kanang bang ma-surprise ra ka kay nay kalit nga blessing nga moabot nga na. So moro to guys ang vlog guys daghang kanong salamat ninyong tanan. I love you all. See you my next video guys.